Oh my God, mga day. So, nanadiri si Paolo Abilino, no? So, laban lang. So, nana siya diri. Shit. Questions that, you know, you really have to I love. like search and look for. Nana siya diri, mga day. I think it's more likely to happen. Lihog lang, oy! Kabibo ba, labanin mo, oy! Palihog lang, labanin mo, oy! Palihog lang, labanin mo, oy! Ay, go ba si Ante? So, hi mga day, mga ka-Jayers. Welcome back to my channel, mga day, no? Okay, mga day. So, karon mga day, ganun pula kay ko ang now. Oy! Day! Ontro ko na to ang intro, no? Okay, mas guwapa day ko diri, no? So, hi mga day, mga ka-Jayers. Welcome back to my channel, mga day. So, karon mga day, time check. Day, time check sa agi day, no? Palihog lang. 4:41. Oh, guwapa si Ante, oh. 4:41 PM. So, karon mga day, nga mo ang i-look forward ani nga adlaw, mga day, no? Kay mo ato mig Robinson's Galleria kay premiere night sa Goyo, ang Batang General, no? Ako mga kauban, no? Mauban gid sila kay feel na ko na si Paolo Abilino, no? So, nakangulo sila ka Paolo Abilino. Grabe. Palihog lang. Si Raba kangulo ka Paolo Abilino, no? Ako po dai, urag usari ay mula pa na jud kong Goyo, no? So mo na ron nagkamot may book o grab. Nga wala man day. Wapa dyan siya. Wala lang jud. Wapa dyan siya. So, kuan lang. Ito ipakita itong kuan. Itong mga... Ganda man bito ginamo si Paolo Abilino. Palihog lang, oy! As in, oy ra jud bito ang kuan dirito. Oy ra jud ang mga kaalahalas, mga kaalahasan, o di ba? Opak. Ganda man ato day. Ikaw day atong mga kuchigeng na diyan. Mga kuchigeng na raw. Laban lagi pagka-rap din, grabing kaon. Grabe, uy, akong singot bayot. Sige, padulong nasa Admiral Robinson sa'yo daw mo pagkagayta na si Joe. Uy, yung samang gid, mapakuha lang dito ni Kit, day. Mga day ang problema, may mga day. Kaya wala dyan, bitaw mo, daginot na mga grab. Ito, na ginagailan. Well, di pinahangol o grab, bitaw, ulan. Sorry, ay. No, so on man is. Mga day ng problema, mga day, kung unsaon na mo pag-abot sa lokasyon, no? Ako na lang i-book na walay off. Basig. Uy, basig ang walay off. Pwede makaangkas. Uy, pag-show. Giatay day, kung mag-angkas ta day, mga day, ingon sila mag-angkas domi. Ing ani ang itsura mga day. Oh my God, you're crazy day. Hola! Basig, pagsakay pa na mo angkas, gana ng mga kwintas. Ang grabe sa kaday. Bayot, di rin hatang rusis ang Gucci ni River. Palihog lang. Palihog lang yun. So karon mga day, naghulat namin ni nila Jomi, no? Kay kuha kami nila dire para dungan mi mo to sa Robinson's Gallery. Kaya dito man ang premiere night sa Goyo, no? So maragulaban na dito mga day. Laban lang! Ay! Asa? Hello? Kaya karon mga day, naghulat mi nila Jomi, no? Kaya kuhaon mi nila, no? So, wala dyan may burikat din nga wala may disper. Ang gano'n sa kaday. Acknowledgement, ay kay murag magbasa na gira kong now. So karon mga day, nabta na may 30 minutos direct humuwat nila Jomi, no? Maghapon sa niya ako. So given na late na may no, acknowledgement. Okay, nala sila? Sila ni? Sila ko. Sila ni. Hi. Ako day, nakaabot na sila, no? Nakaabot sa kilid ba? Laban namin na. Kontrata day! Bayop! Sadi ay! Sorry, Jud tayo. Saan ni mo hatag nila day? Ako isaba ko ni mo rin. Muna siya mga day, no? So late na may mga day, no? Acknowledgement. Muna ginawa ko maingay. Pinakalit! Bulgaranay challenge! Kita Jud mo po eh. Kita Jud ay. Pinakalit nga. Pinakalit, Juday. Nakaingon, Jud ko nga kang sa pagpili. Bitaw kang muan kay hala, inanap ko sa among grupo na ay, Juday, pampako. May gani, wak ko nag-leather. Kaya mag-leather na maganda kay day. Leather ta ka, day! Pero pareho ta, day! Kasi mo sa gitara na likulang sa ako. Uy, pare-parehas na ba mag-leather? Kayo. Kayo. Zara na. Ang gusto ni Day for F21. Forever 21. Laban, uy, kay Papas, kay kayo. Laban lagi sa lisod na sila pag gunit na. Sa may kay Gutsigang man, may dire? Ano Gutsigang, uy? Bayad Gutsigang para. Yawa, Gutsi, laban na mo, eh? Sama niya, uy.
basang sisiyo no ko bayot o kumuwat ninyo. Nasha? So mga day, time check mga day, hapit na alas 6 no. Tapos lagi hapon may dire. As Wala usual. gihapon mi no. So as usual, ako Kami kauban ko mali. Yes! Laban, or? Laban kay tada! So mga day, time check mga day, 1:30 na. Tapos 2 PM ang meet and greet. Nabanan siya no. Gutom na bitogin ko mga day. So 6:40 daw, 6:14 karon, so 6:40 manaka na daw. Maingon. So excited na kay ko. Kung unsa ba ni salita no. Keep in touch no. Keep in touch. Chikahan ta mo kung unsa ang goyo no. Baka ni naman laban na siya tanan. Laban na tanan. Una dyan mo man ko ay mawaw may man ko laban ng bitira. Yun. Buhok niya alim nagdrabas kandi. Squaa! Gwapo ba sweater? Ito go sweater no? Mga day tungod kay late me, naglahi mig table mga day. Nami dire. Toras sila dito. Maragot po. Squaa. Ano sa dire squaa? Palihog squaa. Squaa. Oy, pangutanan nimo. Asa man? Sige, bati nimo no makita gyud ni Paulo Abilino karon. Murag akong taler ni nagkurkur siya akong taler. Ana siya taler na akong taler. Yan day, ka Empress day, ka Empress. Mga day wala na finish na. Mga to na gid me sa premiere night no sa kay rason yung namin dire. Laban mo dira. Wala ba na gid. Day. Hello. Chill ka na sa screen. Sorry, nehas ko ni mong vlog-vlog. Hi. Day, nakoy pangutanan nimo day. Kinsa ka mas excited makita? Kang Empress or kang Paulo Abilino day? Empress. Lami si Una siya Empress. karon? Pasabta ko. Yes, day. Karon? Gingnan ako. Na day. Sangit rin mo direct. Complete daw ang main mga dagko. Hindi na makatupad ni Empress. Hindi ka katapad ni Empress. Kuhit namin yung mga Empress. Grabe ka trending sa Empress. Gwapo na si Roy. Gwapo na si Roy mga day. Gwapa kay ka. Asa pa kay asa pa? Gwapa kay si Monmon. In fairness, mas starstruck ko nimo kaysa ka Paulo Abilino. Yeah. Sorry, wako ko kita ni Paulo Abilino, no? Kalma. Kaya lang. Bayot, kalma. Kanya mo, untol-untol yung mga ovaries niyo. Lagi, ay ako palupyan siya bayot, magkalukot-lukot. Oh my God, you're crazy, Day. Hola! Excited ko makita sa mga artista. Kani karon no, mag-vlog takeover ko diri sa vlog ni Mon kay kulbaan na bitaw jud be. Mon ali, di ba ganahan jud ka kuyog ta diri? Awa day A to L M to kuan dai diri ko dai dito ka day. Ah dito di ay okay. Media dito di ay. Media ta uban dito day. Squaa! Muni ang Batang General. Asa mga Amerikano dire? Asa mga Amerikano?
agad mga day. So, nanandiri si Paolo Abilino, no? So, laban lang. So, nana siya diri. Share. Questions that, you know, you really have to I love, like search and look for Nana siya diri mga day. Ako, iyo ko yung pali ko ko eh. several sometimes it's when you upon reading pa rin, you'll base it lang rin on what you think Palihog lang, oy! is true and what you feel is true and what you think is more likely to happen. Ito, laban na siya ko kang Paolo yut. Let's just imagine, guys, the amount of effort put into this film. Any more? I would like to hear a message from, of course, Goyo, ang Batang General producer herself, Miss Daphne Chu. Thank you to those. I'm sure a lot of you guys in this room watch General Luna. Without you, we would have made this film. So thank you very much. Thank you all for coming out tonight to watch the film. It's an honor to have you all, and I hope that give us your thoughts about the film. If you like it, then spread the word. We're really hoping, and like Daphne said, the success. This came from the success of General Luna. Sino kayo ka-Empress Day? Wapa kasi Empress Day. Astound. Mga din na astound si Ralph ka-Empress na. In fairness, gwapa kasi Empress. Acknowledgement. So, pang na si Empress, kaya mo naman siya mauwaw. Conscious kasi Empress mga day. Gwapo kayo si Paolo eh. Kasi Carlo diha ba yun? Palagi akong masaya pag nag-screen sa Cebu because I made my first feature film in Cebu. Kabalo mo mga day. Hindi kita mo gusto i-spoil, no? Pero kung ako nabuhay ko sa una, mga day, kung ako inihimong general, kung ako inihimong na, mga day, hawa na ng mga Amerikanos, Pilipinas, mga day, ato agad ng Pilipinas, mga day, sa may magrangan, mga day. Dahil kasi ko mga strategy, bitaw. Mamatay siya sa Amerikano, mga day, kung ako inihimong general. Wala na may ikaw. Nagihipa, uy! So, dahil humana magandang salida, dahil Magstudeta sa itong mga analysis sa salida, no? among mga analysis, no? Hashtag Goyo analysis. Yes, dahil labi na nga after sa Goyo, makaingon jud mi nga si Mon jud ang Hilaria. Ako jud si Apolinario. Mga dahil, para makailan mo kisa si Hilaria. Tanawa lang salida. Ikaw. Ang movie daw dahil is about intrusion. Naminaw na ko ganina dahil. Parang ako mayaw-yaw dahil. Ikaw dahil. What's up, dahil? Cut lang ka dahil, no? Kaya murag pula siya. Karon magtiwas na mi sa mga analysis kay nakakuha na ka ng battery. Yes, dahil. Na-change ang battery. Ikaw dahil, unsa may mong maingon sa salida dahil? Actually, dahil, naghangi ko na ito about sa Pilipinas, dahil. Muna na ka nice. Muna na ka nice. New way of ka nang ikuha ng history sa karon nga henerasyon, labi na kita nga di jud kay tagbasa-basa. Kayo. Before sa salida dahil, kailan na kaniguyo dahil? Wala bitaw, gid. Pakiguyo, uy. Wala jud ko pakya ng mga subject ng mga pagkahuman karon history dahil ko pakya na dahil. Pero karon dahil nakaingon jud ko nga may gali wa ko nabuhi sa una, no. Kaya wala ba, di ka katong karon mga bro. Oy, may bala usa na to ni bala. Kung kita pa to dahil, sayo pa lang sa gira nga matay na mi. Wala ko, kung sila na lang ko palihog, di na ako kaya mo itong bukid. Grabe, bakas-bakas nito. Nadami na kadung, labi kong bala, so proceed na pumuglaing na destinasyon para maka-avoid sa mga Amerikano. Alright. Yung wala pa dyan sila yung mga imnunday sa mani, kato imong, basta. Pero ang movie dahil, yun si mong maingon dyan siya. Ako, parang technical nga aspect, ako maingon dyan, power dyan kay siya cinematography, power kay siya color grading, power kay siya music, direction. Ako na maingon, I came in as Fanny Paolo, I came out as Fanny Gerald, ang director. Palihog lang, mag-ila tabi. Dahil, nag-chika ayo ito. Ikaw dahil, kasi may like, abay magod minimum the whole time niya. Kani ako amiga, walang tanaw movie, reaction paper kayo, so, labay na. Ano sila? Camp rock. Siya dito ay. So, makaingon dyan ko, nindot siya mga dahil. Nindot siya. Ako din si Hilaria. Mura makaingon dyan ko, kung makakita mo nga movie, mahangol dyan mo sa Pilipinas. Sa imong ka Hilaria dahil, atong hashtag dahil, dili Globe Studios Goyo. Globe Studios Hilaria. Imo ko dahil. Globe Studios Apolinario. Mga to sabi dito kay nabi si Papa Paulo daw. Yes, mga dahil. Mga to sabi kang Paolo Abilins. Kurata dahil? Tapos kang Goyo, no?